pinumanagan ninyo. Manindan kayo pa pinigay na dulang sa inyo yung kagawang sa muntay. Asa na po yung si Jesus, matod pa niya, hindi sa Eucharistia o sa misa na kung isa pulo. Aniya siya uban ka man uban sa iyang inahan sa si Maria sa timan niya the Eucharist and Mary. Nakiuban ka na ito, nini maong gasa sa Diyos, anak ka na ito. Nagigugma pag-ayaw niya, aron kita mapuno sa gugma sa Diyos o sa iyang kinabuhi. Uban sa mga nagapamisa pasalamat o sa banay ni Damian Pabingwit o Grineria, tumapon ng ilang Golden Wedding Anniversary o sa ika-50 kasumalan sa mga nag-gradual sa United Secure Academy sa una. Kung sa ako pong klase, ika-50 ka tuwing nandong na akong graduation sa 1966. Kung uban sa mga nagpamisa pasalamat o ikin, kung sa uban ang mga kauban karoon din, nag-upon ang IEC dito sa SRP na sa panagiusap na itong dalang niya uban ni Kristo, inaagi ni Maria, ang itong pagtuo ulang mo o mapadayag na ito diha sa itong pagpuyo, sa itong pag-ibugmangay sa usap-usap, isip mga anak sa Diyos. Uban sa timag karumiyak sa pag-agi, passing through sa mga kalisdanan o sa mga pagsulay o mga kasakitan sa atong kinabuhi. Sama sa tima niya sa IEC, Christ in you. Si Kristo na sa kadao sa kanato na mao ang kalauman sa ibayan o kadaugan o kabanawan. Sa magkausap mga yung kitapasaylo sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulo, meaning Eucharistia, ang sakripisyo niya dito sa krus na ipadayang din alang sa atong kaluwasan o kahiusan ng dalawa. Himaya sa Diyos,
sa kahitasan. Magampo kita, uban sa mga katauhan o parokyano ni San Francisco sa Sikihor, ug sa atong tagsatag sa kabanay, ilabi na sa banay ninyong damihan, ug kaninyong nagapamisa pasalamat o nagasaulog sa atlaw na tawhan. Ug sa mga nagapamisa sa mga kalangit, kung sa itong mga igsuon na wala makaani, ilabi na sa mga inungdan, sa mga masakiton, o sa mga nabilangko. O Ginoong Diyos, namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao, sama sa imong paghigugma kanila. Kini ang ipangayo pinaanid sa among Ginoong Jesucristo, imo nga buhi ug halin, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios na usa,
hangtod sa kanturan. Knights of Columbus, inyong sponsor na. Magbasa ikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo mingon kanako. Sa wala ko pa gani ikaw kalanga, o sa wala pa ikaw matawo. Gipilit ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa krasulat. Ayaw kahadlok, sugit ni sila sa tanang isubok sa mga nimo. Ayaw sila kahadlokin aron dili ko ikaw hadlokon kung labaw ining atubang mo kanila. Pamati Jeremia, ang tanang tao ni nasura, ang mga hari sa Huda, ang katagpuan, mga kaparian, mga katawhan, makikbatok kanimo. Apan karong adlaw hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi ug sa baga nga pared. Dili sila makabantog kanimo kay ubanan ug panalipod ko man ikaw. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti ini. Ang pulong sa Ginoo, Salmo responsorio. Mag-aawit ako sa imong kaluwasan. Kanino o Ginoo, maganangop ako. Ayaw gayon itugot nga ako kakulawan. Sa imong katarong, luwasa ako. O paling kawasa ako, ipaabong ang imong tunggag kanako. O luwasa ako. Pagpakahimo akong pato, madalang palang. Usa ka kaputa, malipod kanako. Kay ikaw man ang akong pato o akong puta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo, ang akong gisaligan o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukat sa akong pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong usog. Magsangyaw ang akong bakbak sa imong katarong. Adlaw-adlaw, magsangyaw sa imong kaluwasan. O Diyos, itudluan mo ako sa sukat sa akong kabatanon. O hangtod karon, magsangyaw ako sa imong mga buhat, mga katingalahan. Pagbasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan mao kining musudot nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-lain pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan ako wala, ako'y gugma. Samara ako masaba nga ay agong ug sa piyang-piyang nga katanginting bisan may hiyas ako sa pagwali
nga dinasig o makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Isag may pagtuwa ko nga makapabalhin sa mga bukid apan ako wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Isag ipaghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako o ipasunog ang akong lawas. Apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma may painubod o maluluybod. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos ako o sukanon. Ang gugma dili malilungtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundi sa kamatuoran. Ang gugma mapainubod, matinuon, malaumon o maluhutay gayon. Ang mga dinasig na mensahe lumalabay lamang. Ang maahiyas pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw apan dili yun matapos ang gugma. Kahit ang atong kaalam o dinasig ng mga mensahe dili higpit. Apan kung higpit maabot na. Kadto dili higpit mawala. Sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati o panghuna-huna binata. Apan karon hangtong nako, dili nako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap na panagway diha sa salamin. Apan unya maglaro na gyud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit raw niya kini. Sama sa hingpit sa hibalo sa Dios kanako. Pagkakaroon kining tulo pagpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma, apan ang labing ako ini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Ang inumanakan ninyo. Pagbasa sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni Luka. Mingon si Jesus kanila, kinimbay na sa kasulatan na tuman karong adlaw. Ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadali kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahong pulong nga iyang isulti. Mingon siya sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambalik ang imong kaugalingon. Kamu usab mo ingon kanako, himuha dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo dito sa Capernaum, sumala sa gitahog kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod na daghang mga byuda dito sa Israel. Sa panahon ni Elias, sa diyang walay ulan, sulod sa tulo ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa ka mila, kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta
sa kayutaan sa Sidon. Ug may dagan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang naaman ang taga-Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko sila pag-ayo. Nangasuko pag-ayo ang tanan na dito sa sinaguga. Nanindog sila ang ilang gitaran si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o ginala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliluwala sa katawan o mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manindot kayo ang pag-abi-abi ng mga delegates. Dako kayo ang crowd. Muabot sa 20 to 40,000. Masubok naman ako kayo. Pwede magpunta ang mga laiko na makaapil o kaninyong mga katawan. Basok naman nga hindi ba? At ang higayon na nangigdaw, mahimong dinapit, kundi we just passed through this na makakatong pagtita diya sa atong pagpaminaw o sa paghinuklo o sama sa mga pagbasa karon nagtawag ka na ito, manindot kayo ang bukas na pag-ampok na duwal ka linya na mao ang anayan na itong huktan. Itugod na higugmaon ka na sa tibuo kasing-kasing o nahigugmaon na ang tanan mga tao sama sa iyong paghigugmang kanila. Mura kayo sa kini ang unod dito sa mga pagpaambit. Akong balikong katuwang, welcome sa mga akong gabagyo dito kami sa EAPI sa Ateneo. Lingon ang maong director na welcome for letting the sun shine in your coming. Ako dahil ayaw ng impact. We can make it something miraculous or something mysterious. Samantaan ka na ito karoon ngunit amin ang warm welcome din. Thank you for bringing the love, the warmth of your country Philippines. There is truly a climate change at its best. Bisan sa kadakot sa may bulong na pag-ayaw sa kahibulungan buwan sa Diyos. Kagapon sa pagtawag sa gikan sa New York, puno uni na nanambong sa talk ni Cardinal Dulan. Puyo sa ito. Hindi kapaminaw ng mga tao. Ayaw sa ito. Wala pa kong gusto sa mga din nato ang mga kabahin sa audio. O mao kayo kini kasagaran ang tima na ipaambit sa mga speaker. Katawag kami sa Representative Igan sa Nigeria. Kay matultan niya. Itigaan naman may tupiko o ang among tagsa-tagsa ka-develop sa Eucharist na mao ang Eucharistiya na itawag nato sa unang misa. Mao nga periyas kayo ang amo ang mga tema o ang mga elemento sa Eucharistiya na mao sacrifice, the your real presence,